Nalimot uroy ko nak ako sa taon ng kuan ha. Ang kwarta. Ay, uma, kinalimot ko ato kadaghan. Sige sa anak ha ako sa kuan ng kwarta. Ay, day nga abot mo nang yung himang ka. Ay kanang day, imong utang. Imo uri nakalimutan. Katong 12K. Yung kabayaran to nimo karon. Ay, te, hindi ka tapos na lang good kay kabo naman kawa ko'y kwarta karon di man sila gusto kong trabaho niya sa moto sa tanan kay kuan nakuan ako ba? Ay uusad mo sa may problema. No? Sa may problema karon ay. Pero abi pa na bayaran to nimo. Kuan mang good ka nang pwede naman to nimo bayaran karon niya. Pwede naman po ugma. Pwede naman pwede katapusan. Ay maghawa naman ni diri balaya. Kay kabo naman ka. Mahal mo butig bayad. Manglakaw na ko nun ni. Ay, sige. Hindi ka ugma na lang, day. Oo, nakaroon na. Ay, ingan na si Asi nga utang daw to. Kay wam tay kwarta karon. Isda mo dira. Isda mo dira kung di hataan pa mo mga dag ko ang kalimutaw. Pwede ko mapalit sa budburon. Pila ko nito ka kilo. Ay, wait sakit. Uy, ako magdusa. Uy, ako mapalit sa budburon ha kay. Lalimot ko sa kilo. Nganong gani anhiman kuno ka og ing anak ra di ay. Dapat mo man na siguraduon. Last na lang ka. Sige, te. Ay, kanang unsa man, day. Ay, kanang kuan ni siya, day. Kanang ayuda ba? Ayuda. 30 minutes later. Unsa man, abrihin lang. Ay, kanang ma. Ano na bang paabot kinalimot pa itong kilo? Unya. Kuan, mapay sila sa... Ayuda. Ay, naku, ano karon ramang ka? Ay, mao ba? Sige, sulod dere, sulod. Kuwan sa mga ikinutan ko kung pila to ka kilo para mahuman ng tanan. Kasayon raman ang butanga, usa to ka kilo, anong ba ganito? Sa ka kilo. Yung pag-ano ko ato, hinumduma. Nena! Nena! Palit sa ulit asing budboron sa ka kilo.